sacrifice, for example, kining karniro, na siya ngalan. Kung sa ngalan niya? Victim. No? So, sa una, lahi ang pasabot sa victim. Karon lahi naman, biktima sa hold up, biktima sa salvage, no? Biktima sa swindling. Pero sa una, ang meaning sa victim is, gikan na siya sa Latin nga pinulungan, victima. Meaning, ang gasa nga gamiton para sa pag-sacrifice. So, si Jesus is the victim. No? Okay. So, mauna siya ang una nga requirement para matawag ang gift nga sacrifice. Gubon, i-destroy. Next is para matawag na sacrifice, ang paghalad niini dili tagsa-tagsa. Kuha ninyo? Dili pwede ang usa ka tawo muhalad og sacrifice para siyang kagalingon. Dili. Dapat ang requirement para matawag na sacrifice, grupo. Okay? Group worship. It is a social worship. Grupo. Usa lang ang muhalad para sa grupo. Okay? Na ay representative. Okay. So, muna siya ikaduha nga requirement sa sacrifice. Una, gubon. Ikaduha, dapat magkahigusa ang usa grupo sa mga katawhan ug naay muhalad para kanila. Dili pwede tagsa-tagsa. Dili individualize. Group worship. Okay? Ikatulo nga requirement para matawag siya nga sacrifice, dapat na ay priest. Okay? Dapat na ay pare. The one who offers the sacrifice must have the right to represent the group. Dapat naa siya ay kung sa kuan pa, otorisado, authorized, naa siya ay right. No? Dili pwedeng bisag kinsa lang mo adto sa tunga o mingon ako'y mohalad og sacrifice para sa group. Dapat otorisado o gitagaan siya gahom sa Dios, mandated by God. Okay? Directly or indirectly. Sa unang panahon, mga Parisiyo, mga tanang lalaki nga sa linyada ni Aaron, mga Levites, Levitico, mo ng mga pare, no? Si Melchizedek, patriarch, no? So, kanunay gyud na agyoy usa lamang nga motindog sa tuknga nga mohalad sa sacrifice para sa katawhan. So, gikan sa una, hantod karon ang priest, ang pare, naalay usa ka buok meaning. Wala mausab. Unsa may meaning sa pare? The one who offers sacrifice. Ha? Mo na meaning sa pare. Muhalad siya og sacrifice sa Dios. So, ang pare sa unang panahon, ang pare magtalikod. Ang uban wala kasabot niya na ano magtalikod ang pare. Sa Vatican I. Karon magkatubang. Pero kung ako'y pangutanon, mas ganahan ko sa style sa una. Magtalikod. Nga naman, mas meaningful, mas makahuluganon ang iyahang lihok sa pare. Gatalikod siya. Nga naman, siya mo'y representante sa katawhan nga moatubang sa Dios, nga modala sa atong mga halad paingon sa Dios. Naghalad siya. So, munang meaning ana. So, ang uban, binilag, naunsa man ang misa sa una, magtalikod, snub, mas nindot ron. Pero para nako, mas nindot sa una, panahon. Okay? So, that is why, ang mga dili katoliko nga mga clergymen, like mga Protestant pastors, dili sila pwedeng matawag priest.
Okay? Because wala man sila nagatuo sa sacrifice. They do not believe in sacrifice. Kung sa may lang ituuhan, wali lamang, preaching, praise and worship. They do not believe in sacrifice. That's why, pastor gani, dili sila pwedeng matawag priest. Pwede sila matawag pastors, preachers, pero they cannot be called priest. Because a priest is the one who offers sacrifice. Okay? So, dapat na siya angayan siya nga mo representar sa grupo. So that is why ang misa angayan gyud siya tawgon nga holy sacrifice. Nganong matawag man ang misa holy sacrifice? Kay naa niya ang tulo ka elemento para sa sacrifice. Una, na ay biktima. Kinsa may biktima? Ang gift, si Jesus. Ikaduha, na ay grupo. Kinsa may mga grupo? Kita, mga grupo sa mga binunyagan. Nahiusa, ubos sa usa ka managbalantay, ang Santo Papa o mga obispo nga nahiusa kaniya. No? O mao kaning gitawag nga mistiko nga lawas ni Kristo, the mystical body of Christ. So kita ang grupo. So para nato nga grupo na ay mo representar nato pare. Gikan pa sa unang panahon na ana ang pare hantod sa bag-ong kasugtanan. No? Mingon ng igsuon nato nga mga ubang sikta. Kanang pare wala na. Pag-abot ni Jesus, giwala na niya pare. Bisag kinsa na lang mo diretso sa Ginoo. Giwala na niya. Daang kasugtanan pa na. Unsa may sulti ni Jesus sa Mateo kapitulo 5. Ayaw mo hunahuna nga akong giwala ang daang kasugtanan. Ni isa ka pagtulunan sa daang kasugtanan, akong gibutang sa katumanan. I did not abolish the law. Naagihapon, nausab lang kung kinsa ang pare. Okay? Okay. Naimangutana, pila ka bok pare sa tibok kalibutan? Naimutubag 200,000 mga pila ka pare, no? Pero ang saktong tubag mga igsoon, kung naimangutana pila ka bok pare sa tibok kalibutan, ang saktong tubag usa lamang. Usa lamang. Mo kanay opisyal nga pagtulunan sa atong simbahan. Usa lamang ang pare, si Jesus. Jesus Christ is the high priest, is the priest forever in the order of Melchizedek. Usa lamang ang pare. Ya, may nganay kag. Nga sila ni Padre Banet di ay, Padre Sandy, unsa man sila? Pare man sila. Yes. Pero kanang tanang mga pare, sila ang hulagway sa usa ka pare. Meaning, pagsaka ni Father Marvin diri sa altar, makita ninyo dagway ni Father Marvin, pero si Jesus na mismo. Okay? Siya lang, gigamit lang sila nga mga cooperators. No? Human cooperators. There is only one priest, si Jesus lamang. Ug sila ang gitawag nga alter Christus. Okay? So, kita ninyo sa picture, ang pare, katubang, pero actually si Jesus kana. Ang mga pare nato tanan, gihiusa diha kay Jesus. Kabantay mo, kinsa ang victim? Si Jesus. Kinsa ang pare? Si Jesus po. So, the essence of priesthood is to offer sacrifice and be sacrificed. Sa unang panahon, sa daang kasabtanan, sa Old Testament, ang victim, lahi, karniro, kanding, baka, nati. Yang pare, lahi. Sa New Testament,
ang victim o ang pare usa lamang, si Jesus Christ. Okay? Sa unang panahon, daghang pare. Sa bag-ong kasugtanan, usa lang ang pare, si Jesus Christ. Kanang mga pare nato, pag-representative lamang ni Jesus. Para natay makita. Eh kung wala na mga pare, mag-imagine lang tadiha, Espiritu, si Jesus. No? So kita mga tao, kinahanglan gid na makita, sakrament, ang iyong mga simbolo mo nang gamit kitang human representation. So, si Jesus mismo ang nagahalad sa iyang kaugalingon dito sa Ginoo. So pinaagi sa sakramento sa pagkapare, Sacrament of Holy Orders, kining mga pare, gikasal sila sa lawas ni Kristo. No? Kita, kung kaslon kita nga mga laiko, kinsa may atong asawa, babae, na ang tumbana, lalaki. Sila ang pamanhunon, mga pare. Gihiusa sila kay Kristo. Unsay asawa sa pare? Ang asawa sa pare, ang simbahan, kita. No? Muna kita ang iyang mga anak. No? Muna mga pare, dili pwede mag-girlfriend. Ang pare, dili pwede mag-asawa. Tungod kay naminyo na sila. Ang ilang kasal, kanang ordinasyon. Nakasal sila sa katauhan sa Dios. Muna ang iyang bride, the church. Ang iyang asawa, ang simbahan, ang lawas ni Kristo. So, sa Holy Orders, gitagahan og gahom o otoridad ang pare nga magrepresentar. Okay, pare, victim, unsay katulo, gubon. Kano sa giguba ang gift dito sa cross? Namatay si Jesus sa cross. Sama sa karniro, sunugon, ihawon, naguba. Si Jesus, naguba, namatay dito sa cross. Okay? So sa misa, paano gihulagway ang pagguba? Pinaagi sa pag-consecrate sa pan o sa bino, lahi-lahi, bilidungan. Kabantay ba mo? Kanaingon ang pare mo ingon, this is my body and blood. No. This is my body. Kaya pagkataod-taod, kukuha na po kupa, this is my blood. Lahi-lahi. Meaning simbolo sa kamatayon. Kaya ang lawas nga walay dugo, patay. Diba? Mahutdang kag dugo. So ang pag-separate sa body o sa blood, kamatayon. Mo nang gina-consecrate silang separate kay simbolo sa pagkaguba sa offering. Okay. Next. Ato bang ginautro ang kamatayon ni Kristo? Nagahalad ba kitag bagong halad? Kasagaran gina maunay pangutana sa ato. Kada misa, brad, nagahalad mo og sacrifice. Inyong ginautro-utro, brad. Dili na pwede. Kay sa Bible, gisulti, si Kristo mihalad sa iyang kaugalingon kausa lamang. Og dili na pwede usbon. Nya kamo nga mga Katoliko, kada misa, naamoy halad. Unsa may atong tubag na? Atong itubag, brad, wala na mo ginausab. Kanang halad nga among ginahalad kada adlaw, parihos na siya nahalad 2,000 years ago. Maora gyapon na siya nahalad. Kada misa, ginahatod kita sa Ginoo didto sa iyang presensya sa Kalbaryo. Kada adlaw, parihos nga sakripisyo. Okay? Nga mahingan sila, unsaon pagkaparihos nga dugay naman to. Sa Ginoo walay gahapon. There is no yesterday for God. God is all powerful.
omniscient, omnipresent, omnipotent. No? So, imagine lang ninyo nga kada misa nato murag na kortina diya sa altar, giablihan ng kortina, pag-abli sa kortina, makita na dayon nato ang Kalbaryo. Live. Live. Just imagine nag-attend kita og live nga paglansang sa krus kay Jesus every mass. Dili ka na siya replay. Ha? Di na siya replay. Live. Giyon sa na pag-live, gahom sa Dios. Kaya niya buhaton. Dili kaya sa tao, kaya sa Dios. Live ang atong pan. Gatanaw pud ta live nga Last Supper pagpanihapon. So dunga na. So ang tubag na to, wala to nagyotro. Among giselebrar karong takna mismo. Parehos nga naami didtong panahona sa panahon sa mga apostoles. There are no yesterdays with God. Huh? So, giguba sa Dios ang panahon, ang oras, time, and distance. Tuwa sa Israel na hitabo. Pero nakita sa Pilipinas. Pero sa kada misa, murag parehos lang nga naata sa Israel. Kada misa, parehos lang nga naata dito 2,000 years ago. Okay. So, nalakita na learn. Unsa ganito ang tulo ka elements sa sacrifice? Dapat na ay victim, ihalad, na ay priest, no? O dapat gubuon. Okay? So ang priest mo representar sa grupo. Always gina siya. Now, pauta na ta. Unsa nga simbahan sa kalibutan karon ang nagahimo niini, nagatuman sa modelo sa Bible nga naghatag kitag sacrifice? Iglesia ni Cristo, wala. Wali lamang. Walay sacrifice. Saksi ni Jehovah, Protestant, born again, wala tanan. Praise and worship. Simbahang Katoliko lamang ang nagatuman sa modelo o ehemplo sa Biblia. Nga nakahimo kita, naga-offer kita og sacrifice. O simbahang Katoliko lamang ang nagatuman sa kasuguan ni Jesus. Nga kauna ninyo ang akong unod. Kaya ang unod nga akong gisulti, tinuod nga pagkaon. Kita lamang ang gahimo niya na. Kita lamang ang matinud-anon sa Biblia. Okay? So, motong tulo. Next, ato na po kita sa upat ka purpose sa misa. There are 4 purpose of the Mass. O gini, naikalambigitan sa atong relasyon sa Dios. Kung sa may atong relasyon sa Dios, kabalo kita nga ang Dios magbubuhat sa tanan. Wala kita kung wala siya. Tanan mga bato, balas, tanong, tubig, hangin, kalibutan, universe, wala. Tanan kung wala ang Ginoo. Tanan siya nagbuhat. Okay? So, di ta malimot niya na. Tungod niya na, no? Naakitay ang una natong obligasyon sa Dios, okay? Ang pinakauna nga obligasyon nato sa Dios mao ang pagsimba kaniya para pag atong ipadayag ang iyang walay kinutubang gahom, walay kinutubang pagka Dios, pagka maayo, pagka mahigugmaon. Atong ipabutyag kung unsa siya ka great, unsa siya kalabaw, unsa siya kamaayo. Mo na yung una natong obligasyon. Nga naman, the very purpose of our existence is to give glory to God. Ano yung mga utana? Why are we here in this earth? To give glory to God. Okay? Kanang
to know God, to love God, to serve God, ikaduha ra na siya, no? Pero ang pinaka-primary purpose is para himayaon ng Diyos. Bisan mga igsoon ng mga animals, ang mga tanom, minerals, sa ilahang existence, tanawon pa lang nimo sila, nagahimaya na sila sa Dios sa ilang existence. Nga, ang mga animals, ang mga bato, ang mga leaves, ang mga trees, makasulti ba sila? Dili. So dili sila kinahanglan musulti para mo daig o muhimaya sa Dios. Sa ilang pagkabato, sa ilang pagkatanom, sila naghimaya na sa Dios. Nga kita kay makasulti man ta, kinahanglan kita musulti gyud sa paghimaya sa Dios. Mo na yung una natong obligasyon. With the freedom that is uniquely His, man must freely give glory to God, must freely voice out God's praises. Okay? So, mo na sa upat ka-purpose sa misa, ang una, adoration. Sama-sab sa pag-ampo. Adoration ang purpose sa pag-ampo. Una, kung mag-ampo kita, i-adore God. Ang Ginoo nagtudlo niya na nato, di ba? Ingon siya, Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Una ginadapat sa pag-ampo, daygon. Ang uban kay mag-ampo, kay diliman praise, pag-ampo, Father, Son, Holy Spirit. Lord, tagay kong iPad. Ano na yun? Lord, tagay kong boyfriend. Ano na yun? Lord, papasara ko sa exam. Dapat una sa pag-ampo, daig dayon, Lord, praise you, Lord Jesus Christ. We worship you, we honor you. Dahil laygon ka, himayaon ka, Diyos ko. Mao nga pinakuna. So ang unang tubong sa misa, ang paghimaya sa Diyos. Unang sa misa, himaya sa Diyos. Diba? Sa unang kuwan para sa misa, nagahimaya na yon. Taas na kakanta. Himaya sa Diyos. No? Dapat kita tanan, muduyog o mukanta ginana nga kusog ang tiyog, himaya sa Diyos. Daigo na to. Nga nangin, uban. Tanatanaw sa ilang tapad, kagwapa ni Bayhana, himaya sa Diyos. No? Himaya. So nakato ni gawas dito sa Swertres, no? Himaya sa Diyos. No, dapat nakakita sa misa, una to adore. Himayaon ng Diyos. Ang second nga duty nato, sama-sab sa pag-ampo, is to give thanks. Di ba? Eucharisty, meaning sa pagpasalamat. So, mauna. So, nakadikit na diha ang paghimaya o pagpasalamat. Kay tanan nga natong naa kanato, gikan sa Dios. Tanan. No? Life, spiritual life, daily grace, friendship, water, kitchen faucet, tanan, food, tanan, gikan sa Dios. All these are from God, and for all of them we owe Him thanks. Now, the next time nga mong simba ta, kabalo na ta. Na ako diri una sa tanan sa paghimaya sa Dios. Ikaduha, pagpasalamat sa mga grasya nga ako nadawat. Thanksgiving is the second purpose of the Mass. Next, ang ikatulo is mangayo kita sa grasya. Diba? Unsa ingon ni sa pag-ampo. Sa Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Kanang bread nga ginapangayo nato, dili lang kana siya kay sirogi, ha? Dili lang kana kay pandesal, kundi grasya. Grasya para kita makaabot sa langit. Kay kung dili ta bangayo sa grasya, sa atong kaugalingong kusog, di kita makaabot langit. Kay perting lisura, lisod kayo. Di kita makasugakon sa mga tentasyon, daghan kayo.
discouragement, problems, daghang kayo. No? So kinahanglan ta everyday mangayog grasya, mangayog gahom sa Dios nga makasugakod. Okay. So dili lang mga igsoon, mangayo ta sa atong panginahanglanon. Unsa pa may pangayo na to? Ang panginahanglanon sa atong isig katawo. Dapat di ay sa pag-ampo, dili lang di atong kagalingon. Dapat di ay, Lord, i-pray na ko among silingan na ay cancer, tabangi siya, Lord. Lord, tabangi ang akong uyuan nga dili mo tuo Ginoo. Lord, tabangi ang akong silingan, walay ipalit og bugas, tani makatrabaho, makakita og trabaho. Lord, tabangi ni akong kumare, nag-live-in, di magpakasal, tani kahayagi. Ampo ka para sa iyaha, dili lang para sa imuha. Nga naman, kini nga slide is very loaded, very importante ni nga slide. Basahan ninyo ni. No? God also made our salvation dependent to some degree upon each other. Ang ato kunong kaluwasan, gidesign sa Ginoo nga magdepender sa atong isig katawo. To some degree, to some extent. Dili gyud kinatibok ang kaluwasan. So meaning, makaapekto kita, makatabang kita sa kaluwasan sa atong isig katawo. No? God made our salvation dependent to some degree. Gituyo sa Dios, gipaambit kita sa Dios sa iyang work of redemption. No? Di ba ang nagluwas ka nato, nagtubos ka nato si Kristo? Gipaambit kita niya sa iyang buhat sa pagluwas. Pwede pinaagi sa atong mga pangaliya. Intercession. Okay? So, ningon ang Ginoo, we must love our neighbors as we love ourselves. Kung gihigugma na to itong kagalingon, no? Ato sang higugmaon ang atong isig katao. Kung gusto ta makakaon, magampo sab kita ang atong isig katao makakaon. So, dapat moampo kita para sa atong isig katao. Okay? Dili lang kay atong question mga igsoon, sa atong pag-ampo kada gabi, kada buntag, ginaapil ba nato ang atong isig katao? O ang atong pag-ampo tunglo? Katong akong kumari nga siging libak na ako, may tag matukan. So, ang responsibilidad nato, una na itong responsibilidad nga ampuan, katong ties of blood. Katong pariente, igsuon, amahan mo ito'y una na itong responsibilidad. Pag humana na itong kampuan ng mga pariente, mga pamilya, pwede na itong maampo sa uban. Okay? Sa tibok kalibutan. So, ang ikatulo nga purpose sa misa is petisyon. Pangayo sa Dios sa atong panginahanglanon, sa kaluwasan, o sa adlaw-adlaw panginahanglan. Ikaupat nga responsibilidad nato is pangayog pasaylo. Forgiveness of sins. Reparation. No? Reparation ang explain sa Bisaya ang repair. Murag i-repair nimo, murag imong alam-alaman ang Ginoo sa mga kasakit nga gibuhat sa iyang mga tawo. Sampol, ang amahan nagsugo nga silhigan ang balay, isugo ang maguwang. Wa mituo ang maguwang. Ang manghod nga buutan, nakita niyang amahan nag-uol. Moingon ang manghod, tay, nag-uol ka tay, ay kag-uol tay, ako nalay mo silhig tay, murag ako nalay mo himo niini. So munang reparation of sin ba nga? Ang sala sa uban, ikaw mo'y mutabang og pasaan. Kaya nga naman, ganang mupasaan man ka, nga si Jesus may dapat mupasaan. Gitugutan ta sa Ginoo
sa pag-ambit sa pagpasaan sa mga sala sa uban. Gitugutan ta niya to participate in the reparation of sins. Di ba? Divine Mercy Chaplet. No? Moingon tag, we offer, oh God, loving Father, we offer to you the body, blood, soul, divinity of your Son, Jesus Christ, for the reparation of the sins, for the reparation of my sins and the sins of the whole world. Reparation. Para sa pasaan sa mga sala, no? Sa pagbayad. So kinsa may mobayad sa sala? Kita di man ta makabayad sa sala, si Jesus. Pero kung ang atong mga sakripisyo, ang atong mga penitensya, atong ihiusa sa krus ni Jesus, kini makatabang. No? Kung kita lamang mobayad sa sala, dili ta kabayad. Si Jesus yun. Pero kining atong mga ginagmay nga mga penitensya, kung ato kining ihalad o ihiusa dito sa kasakit ni Kristo, makapahimuot kani sa Dios, makatabang kini sa kaluwasan sa mga sala. For example, sakit atong ipon, sakit atong kuko, sakit atong ulo, kanang pwede na ito nang ihalad. Lord, ako ning ihalad. Kini akong sakit sa ngipon. Ihalad na ako ni kahiusahan sa imong krus para sa kaluwasan sa mga makasasala. Para sa akong sala o sala sa tao sa tibuok kalibutan. Ingana. So kada mga kasakit nato, high blood, diabetes, cancer, ato nang ihalad. No? Na yung mga pasyente mo adto sa clinic, maluoy ka, makaingon kag kung wala lang ka nakasabot no, yung kag unfair maning Ginoo ko dai naniwang lagi ka, pilay mo edad 35, dok, niwang lagi kag kalit namang ko'y diabetes, kaliwat na mo kayo kag wa man siya gibuhat, walay bisyo, wala nanginom, buutan nga babae sa edad na 35, nagpasaan na sa pag-antos nga diabetes, forever hantod ang diabetes, di naman na mawala. 23 years old, diadto sa clinic, na leukemia, walay bisyo, buutan. Kayo nga, unfair, no? Kayo nga, unfair ang Ginoo? No. Tungod ka na sa sala, sa kalibutan. So, kanang mga pag-antos nato, diabetes, leukemia, unsa pa na dihang ipasa na itong cross, wala ka na siya kahulugan kung dili na to ihiusa sa cross de Cristo. Pero kanang mga tanan na itong mga pag-antos, mga kasakit, kung ato na siyang i-unite, ihiusa sa cross ni Jesus, makaluwas ka ng mga kalag. Katong akong ipangsulti ninyo mga pasyente, mas muuna magito silang kamatay na to kay tungod kay naslay mga sakit. Pero ang una-una na to dili lamang ang pisikal. Una-una to, mas una silang mahilangit kung sila nakasabot, kung ilan gamiton kini para sa kaluwasan. No? So kita mga igsoon nahiusa og apektado sa gibuhat sa tagsa-tagsa. So, ang atong mga pagpinitensya dire, pagpuasa, makatabang dito sa mga Katoliko sa ubang lugar. God wills us to participate in the redemptive work of His Son. Okay. So, the fourth purpose to which the Mass is offered is for the satisfaction to God for the sins of men. Umunang upat, to adore God, to thank God, to petition God for grace, and to atone for the sins. Muna upat. Paghimaya, pagpasalamat, pagpangayo, pagpangayog pasaylo. Muna upat ka purpose sa misa.
So, sa atong pag-attend ng misa o sa atong pag-ampo, dapat una ang paghimaya, dili kay ang pagpangayo sa grasya. No? So, mauna. Next week, padayon gihapon kita. So, sa atong sharing, atong i-share kung unsa naman ang mga sacrifice, no, nga atong gihimo para sa Ginoo or sa atong pamilya. Unsa naman nga mga sacrifice. Okay?